Tanawa guys. 12 years naman dining super typhoon nga naigo sa Visayas na itong November 8. So, tanang mga Bisaya sa Leyte, hindi gini siya makalimutan ni kanang Yolanda. Daghan po kayong mga matay sa panahon sa bagyong Yolanda na binagyo sa Tacloban. Pero unsa nahitabo sa mga relief goods nga gi-donate sa mga laing-laing nasod nga bilyon, daghan nga mga canned goods nga mga relief goods nga na expired tungod wala ipanghatag og diretso sa mga tao, ipanglabay lang tungod sa politika. So tanawa karon nga dunay mga kalamidad, halos wan ay laing nasod nga mutabang tungod sa mga sakim nga mga politiko. Muna'y tinuod nga nahitabo sa dinhi sa Pilipinas karon. So mag-ingat, mag-amping na lang tang tanan panahon nga dunay dilubyo ug mag-ampo, makinulsol.